boss? Unsa nga pulse to? Ha? Ang urmero nga ato na to. Gantungan. So karon is padulong mi sa gantungan pulse. Mo daw among una nga atuan. Ba't dili mi gwapa dara ha? Ay, pagapuhan ta mo. So ang sunod na to is katigbasan daw. Like basta mining bitaw ka ko gold. Iping na iping. So rin nabuang na na ako igagaw. Okay. Ikaw po na kaya nakalib. Dapat lagi nang motor. So akong agaw nga buang. Nabuang nga siya. Sa akin kabuhi ganina. So ang pagsaka pa lang upanaog. Okay ra mo diha, friend? Ah, okay rin. Oy, kaway! Pag mas ako ang tinago pulse. Ang tumubugin man napag-guide mo to. Oh, Grabe bilib ko atong tigay dito gyud. nga naman ka. Oo, hanga. Da. Sige ano ko ba. Wala day gihangak gaw. Hanga. Igigo gana na bisik misik re. Ah. Ikaw, baling dagan nimo. Buwi. Puno og singot. Gapas gid mo no ang utong. Yapos dito ako oy. Ana ko. Gidi. Dalang mo paliko-liko yun. So ayun i-upload ni. Ay, cut to ah. Ah, wala cut adto. Ah, minut manguto gaw kay ni YouTube. Ban. Iban. Minut manguto gaw kay kuan ba kanang. Stay. Go para sa unsa man ay imong gidala nga salbabida go. Para kanang dili ka balom langoy. Ano di paguyod. Na pinhira ko daw. Dagan diri. Ha? Kanang gayra na ikaw ba dili ko balom lang. Di ka balom langoy? Kay kami yung puri kay pambabaho na mo. Ah, mo ba? Na, dari na namong trabaho na lang kakay makapapa sa imo. Lagi. Bilang. So, may galuyong mo lang ng vlogger. Oh, kway. Okay, so mo na ilang swimming pool diri. So kung kinsay gusto mo drop by diri, so kung kinsay gusto mo maligo, pwede pa maligo diri daan. 4 feet ra daw ang kalaluma diri. 6 feet? 6 feet? 6 feet ra daw ang lalom sa swimming pool. Drop by lang mo kung kinsay gusto mo maligo daan, ay padulong sa next nga ano. Nag-travel, nag-drive mo buwan. Pwede na maligo diri. Hindi na maligo. Okay. Karmuwala, bahon ko to. Okay. Ligo. Okay, so medyo danlog na po ng part. Yes. Hinay gaw, hinay. Danlog. Grabe kalapit. Guys, okay guys, so karon is di na to makita ang falls. May falls dito. Pero amot lang kung matuwa na to na unya. Pero karon is lapo tayo. Grabe kalapo. So hinay-hinay lang mi diri. Okay, so abi na mo okay na ang dalan. Dan mo pa man yapon.
man may maguna. Somewhere over there. Grabe ka po. So I hope nga makadaog ta dito para makita gid nato. Okay, 1, 2, 3. Okay, isa pa. Okay, 1, 2, 3. Okay, Waki. Waki. Okay. Okay guys, so nakita na nato ang falls. Dila Falls. No, no? Pada dito kay para makita gyud nato ang sakto nga view. Sandiya lang dapit banda. Dire ra may sa dire.
Bukad.